Dini kapunon o Dios aniya kami sa balay sa Mansuan, sa Naliya Sali. Nga diin siya nagasaulog sa iyang ika-64 birthday. Dini adlaw uban sa iyang apo nga si Sophia Kiel nga diin nagasaulog sa iyang ika-11 birthday dini adlaw. Uban sa mga pangamuyo o pagampo ang Dios, sinaot na sa kanunay ikaw magpadayon sa pag-agiya kanila o sila nagapadayon sa pagpasalamat kanimo tungod sa grasya sa kinabuhi nga imong gihatag. Ingon man ang madasigon Dios nga pagpangalagad kanimo. Salamat o Dios nga dining kapunon uban sa ilang kinasing-kasing nga pagpasalamat niya kini pagkaon sa mga tabangan nga among pagkasaluhan. Panalangin kini aron kami tanan nga makakaon ini makatag kini dugang pabasto kadasig sa mga sagyapon aron kami makapadayon pagpangalagad kanimo uban sa mga isig ka tawo. Kini tanan namahan kinasing-kasing na mga gipangay